okay, maayong adlaw. Quick video lang ni siya, no? Magpakita kog tool nga ako yung ginagamit kung asa makakita kog um, mga ranking keywords, no, sa usa ka website nya. Free ra ni siya. Kibali gagamit lang sila SEMrush, powered by SEMrush ni, pero ang tawag ani kay The Hoth, o usa po ni sa blogs, no, or SEO kanang resources nga akong ginabasa kani nga website. Pakita lang nako ang tool, simple ra kayo, butang lang mo sa inyong URL. So na ako'y kani nga website, Samal Guide, view Google rankings, niya mo gawas din siya. Ang pinakadaghan niya nga mapagawas nga keywords kay 100 ka buok. So at least na namoy idea unsa nga mga keywords, oh. So daghan kay siya makuha nga mga keywords for free ra ni siya. Then pwede ninyo ma-export to CSV or view more results para kuan up to 100 ni siya. So maghatag po kog lain example kaning Vistamar, ato i-check ang iyang rankings. Ana lang. Ito lang view Google rankings. Pagawas din siya. So mo ni ang mga ranking karon, ranking keywords para sa Vistamar. So naa diri rank niya yung volume ana. So ginagamit na ko ni siya, no, especially kung mag-check ko sa mga kanang website nga wala ko'y access pa or competitors, ako ni ginagamit para na ko'y idea unsa ang mga keywords ang garank nila. Ana lang, no. So kana lang, thank you for watching.